Ha? Parehas dito. Doon ay kaluha. Oh, sama si mong kaluha bay. Nag-school na siya rin sa option. Apa ni undang siya. Kaya wala na may gasto niya. Mura mga kahilakon bay. Gimingal ako sa kaluha bay. Mahal pinangka ko kayo siya. Dugan mi wala kita. Sorry bay ha. Okay na bay. Sige. Di na lang ako magdugay. Kung doon na may problema, ato alam sa akong diabangan. Sige bay. Pero bay, salamat kayo ha. Salamat kayo. Sa pag-uli mo sa kwarta. Oo, na problema. Katong gisod lang sa pagkaon, inyuhan na lang to. Huwag na lang sa lola ni mga, namilit na ko. Sige. Sige. Salamat kayo. Hisabtan ba ko nimo, iya? Yes, tita. Thanks. You're welcome, iha. Sige, di na lang ko magdugay, ha? Basta timan itong akong gisulti nimo. Ayaw tagda si Ramil. Dili sila magbuot ng baya. Bisan si Alfon, wa siya igong gahom. No? Ako ba ning baya? Naangkon ko ni sa akong pagkadaga pa. Yes, tita. Timan anak ko imong gisulti. Good. Pero, usahay. Di man gud ako malikayan nga maapektuhan ko. Indifferente man gud kaayo na ko si Ramil. Ignore him. That's the best thing you can do, iha. Yes, I will, tita. Of course, no? Sige, iha. Okay. Ha? Yung pangayo ko tubig ni nadalid siya la. Puro na may donate na ito pagkaon na sa. Di na lang. Abi ni Mudong, nagpamati bi ako sa inyong panagsulti ganina. Utan mo da ito imong amigo, dong. Wa ko magdahom nga ingon ba di ni anang iyang pangita. Ikaw lang. Bisan ako magtuo. Pero, bisag mauna yung pangita lula. Para na ako, bayan di siya sa iyong kibuhat. Kaya siya may nagasto sa iyong kaluha. Mura gituyo sa panahon dong. Pareho sa nimo. Loro sa J. Kaluha. Lalaki lang ko na yung kaluha nila. Identical ko no sila. Ako usab sa gisultihan nga may kaluha sab ko. Babae lang. Dong, murag nuwa man akong ganas pagkaon. Busog man lang gihapon ko. Mainom lang kong tubig ay. Asa naman kulit yung kaon nila? Ay, praise the Lord dong. Bisa kung saan na, busog pagyog ko. Wag yung ko gutuma. Tubig na ako eh. Lula, Hmm? huwag pa ba ko kalimut sa isulti na ko ha? Dapat ka isulti ako. O di ka malimot dong. Wag, di ko malimot ula. Tila. Hangtod nga, di ko mo sultihan. Hmm? Hala, sige. Humani mo panghipo sa inyong tanan. Ako kang sultihan. Bantay bito lula ha? O lagi, basta. Yes. Andam na imong costume, Wa ka to ang Ramil, no? Lagi siya maabot yan. Baya ni mo, nahibaw biya ka ha nga ganiharang migawa si Ramil gikan sa ospital? Misaad man gud siya nga mo anhi. May pagwa na lang ko niya sa ari. Alam di na lang siya ko mag-expect. Ay pasensyahin na lang gud. Basin ugwa tugti ni Ma'am Carmi nga mulakaw. Gimingaw man gud ko niya, Yads. Syaro sang gugmaha, uy.
Ganiha pa lang gani mo nagkita. Gimingaw na ka. Ambot lang yads, uy. Sakit kaayo ang kamingaw ang akong gibati ni Ramil. Tungod tingali ni sa kamingaw ko nilang papa, nilula Pinang, o gilabi na gyud sa akong kaluha nga si Dong Leo. Mao tingali nga, gusto ko nga naagyud permanente si Ramil. Kay murag makuha-kuhaan mo gud akong problema kung naa siya. Ingon ana day na yads. Aw, tingali. Basta tinuuray nga gugma. Baw ka yads. Mituo na gyud ko. Nga ikaw gyud ang gitagana sa Ginoo para ni Ramil. Kay bisag imo lang siyang giilad, no? Wa man gyud siya ma-discourage sa iyang gugma diha nimo. Mao nga decided na gyud ko yads. Nga last na ning gabi una sa akong pagkanta sa bar nila ni Ramil. Mo-resign ako. Samtang wa pa ko mabuko ni Ramil. Ah, ganon. Sige na, mag-ilis na tayo yads. Pauline? Iha? Yes, tita. Maato na ko sa bar. Tingali gusto ka mo kuyog. Mas maayo pa tuod na, tita. Oh, unya, makahuwat ka. Mag-ilis na ko kadiyot. Okay, take your time. Taas pa kitang oras. Okay, tita. Kadali na ko mag-ilis. Sige, Iha. Okay. Sa silong na lang ko magpaabot ni mo, Iha. Okay. Oh, yads. Ako sa ka diha. Malate na gyud ta. Di ko gustong musod ron sa bar, Judy. Wa man gud mo anhi si Ramil. Nya, di mo sa guganag mag-makeup, uy. Nindot man gyud simple. Yads, wala tay mahimo ana. Mao man ni atong matang sa trabaho. Kinahanglan na gyud tang mosunod. Mao man gyud ang atong trabaho sa bar, kinahanglan mo yung mag-makeup. Oh. Ano nagsige magkagtanaw na imong maskara? Wala lang, gisudon ko lang. Karong gabi una na ang last na kong pagsulob ani. Nakadesisyon ako, yads. Kinahanglan akong maglimpyo sa akong pagkatao. Nga naman, nagbinuang dayta. Tinarong man ni atong trabaho. Basta nakahukom na ko, yads. Kutob ra ko karong gabi una. Ay, yan na tamag na ana eh. Sige, tabangan ti kag makeup. Never mind the face that you put on in front of me. And never mind the pain you Uy! Nakakaon na ba ka niya ako mga lovebirds? Bingkoy! Ising! Kisaban mo cheche naka-assign sa pagpakaon sa lovebirds? Oh... Ising! Uy, ma'am! Lasag kami, koy, biya ng trabaho. Kaya na ako trabaho nung kaming, koy, mana. Oh! Asa ba si Minggoy? Siya man kayo mapakaon sa mga langgam? Kang Minggoy lagi ng trabaho, ma'am. Unya, kay... Kuan man, ma'am. Tuwa man ron siya sa inyong factory, sa sabon. Bawa na ka ng mass production, biya ron sila, ma'am. Kay... Kusog man kuno kayong order sa mga sabon god. Kanang... Mao na, nga tuwas Minggoy, gipatabang ni sir. Kay... Kuwang man kuno sa mga tao. Mao ba? Unya, ang iyang mga trabaho din sa bay? Pasagda na lang? Kisa na mo pulis iyang mga trabaho? Oh, magtinabangay na lang ni ma'am. Trabaho Minggoy, pwede rin mapug ako yung trabaho. Sige lang, ako rin pagkawan na ng mga lovebirds ni mo. Bitaw? Klaruhan na yung trabaho ha, ising? Klaro na ba yung sweldo diri? Nya diri ninyo klaruhan yung trabaho? Makanagin na ako mga lovebirds, ha? O lagi, ma'am. Na, dinikaw na daw niyo kay puson ko pa tong mga hinayhay. Oh, ako lang na. Ay, ayun na, ako na. Di na lang to ako nilahipag to.
Ay, ayaw, kay mabuling. Ato na ako dito pila sa line tag. Mas mayo lang ha. Andi na dili aron mutabag Ay, ko. ako na lang lagi. Ah, Oh, na hala. Sige lang. wala. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan.